Please stay tuned for these express headlines. Mayong buntag gikan sa dakbayan sa Coronadal ug niana ang express headlines region-wide karong orasa. Sobra sa 3.4 ka tonelada nga karne sa baboy ug manok gikumpiska sa NMIS Region 12 aton sa random inspection. Kapin sa 3.4 ka tonelada nga karne sa baboy ug manok ang gikumpiska sa National Meat Inspection Services o kon NMIS Region 12 atol sa ilang gipahigayon nga random inspection sa dakbayan sa Coronadal sa probinsya sa South Cotabato. Sumalak ang NMIS Region 12 Regional Director Reyes Roset. Nagpatuman lamang sila og regular nga inspeksyon sa syudad sa dihang gipahigbalo sila nga adunay giingong mga imported nga karne nga walay hustong dokumento sulod sa usa ka business establishment sa Barangay Zone 1 dito ilang nadiskobrehan ang daghang kahon sa karne sa baboy ug manok nga adunay kinatibuk ang gibugaton nga 3,404 ka kilo. Dugang pa ni Roset, gilayo nilang gikumpiska ang mga karne o gidala dayon kini sa sanitary landfill sa Barangay Paraiso kung asa kini gisunog. Nasayra na ang maong kontrabando gikan sa Davao o miagi sa bayan sa Tantangan sa wala pa kini nasita sa dakbayan sa Coronadal. Samtang Balot Island gitay og nausab sa magnitude 5.6 nga linog. Gitay og sa magnitude 5.6 nga linog ang bahin sa Balot Island sa Banwa sa Sarangani, probinsya sa Davao Occidental alas 12:12 sa kadlawon kini nga Sabado. Ang linog adunay giladmon nga 10 ka kilometro. Sumala sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Kini usab nga aftershock sa magnitude 7.8 nga linog sa Sarangani og magnitude 6.5 nga linog sa Davao Occidental. Samtang mao kini ang mga natala nga intensities, intensity 4 sa dakbayan sa Gensan. Instrumental intensities gapon sa intensity 3 sa dakbayan gapon sa Gensan, intensity 2 sa dakbayan sa Kidapawan sa Cotabato, Vigo City sa Davao del Sur ug intensity 1 sa Banga South Cotabato, Calamansig ug Isulan sa Sultan Kudarat. At ang uban pang mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News. Ako sa Polinario Ferdy Dignadisi Valencia ug kini ang Salakot Online Broadcasting Network.